Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan og malipayong adlaw igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Agosto 3, giuluhan og ang utang nga aduna kitay obligasyon. Ang atong teksto makita sa Lucas 16:5. Pila ba'y utang mo sa akong agalon? Kapaglaom, nagaingon si Apostol Pablo, wala ba kamo masayod nga kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon kay gipalit na kamo sa usa ka bili? 1 Corinto 6:19-20. Tanaw nato ang cross ug ang biktima nga gipataas niini. Atong tan-awon kadtong makamot nga gitusok sa mapintas nga mga lansang. Tanawa ang iyang mga tiil nga gihansak ngadto sa kahoy. Si Kristo mipas-an sa atong mga sala sa iyang kaugalingong lawas. Aron nga ang pag-antos, ang kasakit maoy bili sa atong pagtubos. Ang kahibulungang gugma sa Dios nga gipakita pinaagi kang Kristo maoy siyensya og awit sa tanang langitnong universo. Dili ba kini magatawag og pagpasalamat o pagdayeg? Sa dihang ang bulahang kahayag sa adlaw sa kamatuoran mudan-ag sa atong mga kasing-kasing o kita magapahulay sa kalinaw ug kalipay ngadto sa Dios, nan atong dayigon ang Dios. Atong dayigon siya dili lamang sa mga pulong, apan pinaagi sa pagpahinungod kaniya sa tanan kung unsa kita og sa tanang anaa kanato. Pila man ang atong nautang sa atong Ginoo? Dili kini nato makwenta. Adunay bay bahin sa atong pagkatao nga wala niya matubos? O di ba kaha ang tanang butang nga atong gipanag-iyahan nga dili pa iyaha? Sa diha nga iyang angkunon kini, imo ba kini nga gunitan sa hinakog ug akuon nga imo? Imo ba kining taguon o gamiton sa ubang katuyuan imbis sa kaluwasan sa mga kalag? Mao kini ang pamaagi nga linibuan sa mga kalag nga wala. Unsaon man nato mapakita og maayo ang atong gipasalamatan ang sakripisyo sa Dios nga maoy iyang donasyon sa atong kalibutan kay sa pinaagi sa pagpadala og mga gasa ug mga halad uban ang pagdayeg o pagpasalamat gikan sa atong mga ngabel tungod sa dakong gugma diin siya nahigugma kanato. Sa paghangad sa langit, sa pagpangalyupo, atong ipresentar ang atong kaugalingon sa Dios, ingon nga iyang mga alagad. Ug ang tanan nga anak kanato iyaha. Kita magaingon, Ginoo, kanang imo among ginabubot-ong ginahatag. Nagabarug nga nagalantaw sa krus sa Kalbaryo ug ang anak sa walay kinutuban nga Dios gilansang alang kanato. Ug naamgo ni anang dili hitopngan nga gugma ni anang kahibulungang pagpakita sa grasya atong himuon nga atong mainitong pakigsayod mao nga Ginoo, unsa man ang buot nimo nga buhaton namo. Gisultian kita nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwalay ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. Marcos 16:15. Sa dihang makita nato ang mga kalag nga naluwas diha sa gingharian sa Dios pinaagi sa atong mga gasa ug sa atong mga pagserbisyo, kita magakalipay nga aduna kitay pribilehiyo sa pagbuhat niini nga buhat. Ang sama nga gahom nga nabatunan sa mga apostoles mabatnan karon alang ni adtong magabuhat sa serbisyo sa Dios. Kapaglaom, ang atong utang sa Dios tungod sa iyang pagpalit kanato pinaagi sa iyang bililhong dugo dili kini kabayran bisan sa unsa nga bili sa yuta ug sa langit. Tungod sa kahibulungang gugma nga gipakita kanato sa Dios, angay siya nga dayigon og pasalamatan apan dili pa kini igo o kini mao ang atong pagtugyan sa atong tanan kaniya. Kaya nga naa kanato gikan man kaniya. Busa aduna kita obligasyon nga gihatag sa Ginoo kanato ug kini ang pagpanglakaw ug iwali ang maayong balita. Atong sugiran ang mga katawhan nga wala pa makadungog sa gugma sa Dios nga tungod niining gugma si Kristo gilansang sa cross. Daon sa kamalipayang adlaw sa lahing panahon nga atong makita ang mga kalag nga nangaluwas tungod sa atong pribilehiyo nga gibuhat alang sa gingharian sa Dios. Ang saad sa Dios nga kung kita magabuhat alang kaniya, ang gahom nga gihatag ni adtong unang mga apostoles ato usab kini maangkon. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namong Aman sa langit. Salamat sa paghatag mo sa imong bugtang anak aron luwason kami pinaagi sa paglansang sa krus nga kami gipalit siyang dugo gihatagan sa tanan nga anaa sa amo. Daon sa kadako sa iyang gugma amahan
natabangan mo kami nga among ibalik ang himaya kaniya dili lamang sa mga pulong kundi pinaagi sa among pagserbisyo kaniya sa ngalan ni Hesus. Amen.